Kritikal ang usa ka amahan human gipusil samtang nanihapon kauban iyang kabanay sa Paglat, Maguindanao del Sur. Giliyong gipasakay sa mga kabanay sa usa ka tricycle kining 40 anyos nga lalaki aron mapatambalan sa ospital. Kini human gipusil sa wala pa mailing sospek samtang nanihapon kauban ang iyang kabanay sa ilang panimalay sa Barangay Upper Idtig, Paglat, Maguindanao del Sur, Sabado sa gabi. Ang maong biktima dunay igo sa bala sa pusil sa tiyan ug wala nga tiil kinsa kritikal ang kondisyon. Matud sa kapulisan, nakasulob og itom nga t-shirt ug dunay tabon ang naong sa suspect diha miduol sa panimalay ug gipusil ang biktima dayon sibat. Na-recover sa crime scene ang 7 ka basiyo sa dili pa masutang kalibre sa armas. Padayon ang hot pursuit operation sa kapulisan batok sa suspect. Ginasulian pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang kabanay sa biktima. Posibleng rido ang usa sa motibo sa mong pagpumusil matud sa kapulisan. Isa po yan sa mga sinitingnan nating anggulo rin, sir. Kasi going pa rin po naman ang investigation natin, sir. So malalaman po natin.